Gipostpone una ni Cristine Reyes o fiancé niini nga si Ali Khatibi ang ilang pagpakasal karong buwana. Mao kini ang gibutyag ni Cristine ato sa iyang guest appearance kagahapon sa Chris TV. Mato niya nga na-stress siya sa wedding plan unya gipun-an pa sa teleserye niya ug ang pagpatukod sa ilang balay. Aduna usab sila'y daghang lakaw ni Ali nga sila duha ang pirming mo decide unya duna sa higayon nga busy sab si Ali. Sigon sa aktres nga gusto unta nila ni Ali og backyard wedding karong buwana apan wala pa mahuman ang ilang balay. Mao nga imbes karong buwana sa Enero sa sunod tuig na lang ang ilang kasal ug adto kini ipahigayon sa isla sa Balisin, Quezon. So kuhay sa ubang mga kasal, butyag ni Cristine nga ilang wedding relax lang apan intimate. Ang duha na engaged ni atong Setyembre ug mga proud parents ni Baby Amara.